maing adlaw na itong tanan, kauban na ito, karong buntaga, ang atong mga tinugyanan sa Provincial Government of Bohol, ang atong hepe sa buhatan sa Provincial Budget Office, uban na ito, niyapod ang atong cluster head sa Department of Health sa Provincial Bohol, niyapod, uban na ito, ang atong head sa Provincial Social Welfare and Development Office aron paghatag og katin-awan, dugang eksplikasyon, kalabot ni ining init nga mga pangutana, init nga hisgutanan sila lawigan, ilabi na kung maghisgot na og PhilHealth. So nining panahon na, uban sila nato paghatag sa kinatibukan nga eksplikasyon aron gyud masabtan sa katawhan ang tinuod nga kahimtang ug unsay mga rasones nagpaluyo ni ining tanan, ilabi na nga dili na makita nato ang 30 million nga maoy gi-allocate nga budget nga maoy gamiton sa pagbayad remittance ngadto sa atong mga kaigsunan nga mga bulanon. So niya uban nato ang atong Provincial Budget Officer in the presence of Mr. Peter Rose M. Tutal, uban po nato ang atong cluster head sa Department of Health in the presence of Dr. Yul Lopez, ang atong head sa Provincial Social Welfare and Development Office in the presence of Mamita Tikson. Kanya uban po ni Mamita Tikson ang atong focal person sa Provincial Social Welfare and Development Office, si Ma'am Nonita M. Hika. No? So karong buntaga ato silang kuhaan og mga habit pangutana kalabot ni ining issue sa PhilHealth. So ari ta magasugod sa Mr. Peter Rose M. Tutal, ang atong budget officer. Sir, may buntag. Unsay nahitabo, sir, sa mao nga pundo nga matod pa gikuha, gislas ang pundo nga para unta sa atong mga kaigsunan mga bulanon. May buntag? May buntag, sir. So kanang atong PhilHealth, no, ang contribution under sa atong PhilHealth para sa masa program, kini sa mga nayaging tuig na gahim ita na o 30 milyones kada tuig for the past mga siguro 6 years, na tayo 30 milyones ana para na sa atong mga barangay officials, sa atong mga barangay treasurers, sa atong barangay secretaries, SK, no, para sa atong contribution, ilang contribution sa ilang enrollment sa PhilHealth. So ato silang i-pre-enroll, no? So bisag sila masakit at the beginning of the year or the first quarter of the year, through our Provincial Social Welfare Development Office o sa una ang Budget Office po, atong i-enroll ang atong mga kapitanes o mga barangay officials. Pero dili man ta mangandoy nga mga sakit sila, no? So di ta mangandoy nga mga sakit sila, i-cover lang nato sila. Pero base sa mga obserbasyon sa atong health sector, sa atong hospital, gamay ra sa ang porsyento ani nga magamit nga na-admit, no? Or nga nakagamit sa ilang PhilHealth kay wa sila nasakit. Of course, kung medyo ta mangandoy na. So pinaagi ani tumod ani gamay ra nga porsyento siguro butang mahatag man ni Dr. Yul o pila jud sa porsyento, no? Siguro butang na nato 30% or 10% ba, no? Gamay ra. So dako sa atong bundo nga gipanghatag sa ato through the PhilHealth contribution, wala kayo na nagamit kita hayong form of services kay wa man avail. Although insurance man siya, no? So pinaagi ani tungod ani atong atong pag-administrasyon ron, atong nakita nga mas maayo pa nga kining atong PhilHealth contribution ipadayon niya po in a form of kanarang kinsay ma-admit. So wala na to ina nga hiwala ang atong contribution para sa PhilHealth, pero kanturang na-admit na opisyalis kapan admission. Now, asa magadong ang uban nga kota. Sa atong budget sa 2020, while nawala ang 30 milyones, atong makita nga gi-increase na to ang alokasyon para sa mga barangay, no? Mohatag ta og ayuda labi na sa tubig, pangtubig sa tanang barangay. Ang atong aid to barangay gi-increase na to 25,000 per barangay. Unya na pud tay gipanghatag or ihatag karong tuiga nga mga ekwipo para sa tanan natong mga barangay tanons. Now, ato pong ipang-increasean ang budget para sa atong agrikultura, health, as well as veterinary services, o even our infrastructure program. So, ani,
katong na ato kitahay freed up nga budget tungod kay di naman kayo niya na kadako ang atong hatag para sa PhilHealth lagi kay base naman sa kinsay ma-admit sa atong hospital sa mga itong tagaan o contribution para sa PhilHealth. So atong na magamit pa direct services, direct ayuda para sa atong mga barangay. So wala gid siya ingon nga itangtan o niya ipasagdan na ng atong mga barangay kapitan opisyalis. Naagyapon na siya sa lahi lang nga style nga serbisyo through actual admission na lang. Unya, di man po magansi or makuha ng mga barangay kay direct services as ako nang ingon daghan atong mga budget nga gi-increasean para sa mga barangay nga direct makuha na din sa nila gikan sa provincial government. So, sunod na kong pangutanan, at doon ako ni Mamita Tixon, ang atong head sa Provincial Social Welfare and Development Office. Mamit, matod pa ni Mr. Peter Ros Entotan, ang atong budget officer, nga wala, di wala ang para sa atong mga barangay officials. Unsay paagi ni ma'am, nga wa man gikas ana to og enroll ang tanan ng mga barangay officials nga sama sa gihimo na to sa kalabay mga katuligan nga first quarter sa tuig ato na dayon i-enroll ang tanan sa kantidad nga 30 million. So unsay himuon sa mga barangay officials ni ma'am kung sila magkasakit? Kung sa ato mga barangay officials na ato man gid nang gitan-aw nga naa sila sa ubos o kanang sitwasyon o kahimtang sa ilang paninabuhian tungod kay dili man managsama ang gidawat na honorarium. So sa alang sa kasayuran sa tanan na may mga barangay officials na matawag na to dunay sila kapikas na o asawa na nagatrabaho or dunay membro sa PhilHealth ato nang gisiha no pag senior citizen covered naman na sila sa PhilHealth member naman na sila kay sponsoran naman sa atong national government agency. So pag ang atong mga katawhan na indigents na mga membro sa Pantawid automatic doon na sila covered na sila sa PhilHealth. Pero sa wala gid nato automatically di-renew karon dili sila angay mabalaka kay natay di gahin nga pahat para niana kung dunay ma-admit kasakop nila sa pamilya pwede ta makahatag og assistance para i-bayad kay mahimo naman silang voluntary member. So voluntary paying member. So sa labi na karon nagasaka ang PhilHealth premium imbis 2,400 na himo na 3,600 higit gyapon sila mabalaka kay natay gigahin ang mga tag-uga. So ang ila lang buhaton tingali is mo direkta sila dool sa ilang social worker sa mga hospital. Labi na kung kini nga hospital is owned by the provincial government. Naman tayo napulo ka hospital dito sa probinsya sa Bohol, no? Kanang atong 10 provincial hospitals, paibalo lang sila sa social worker. Mo-coordinate lang kay para kita ang pahiluna nga matagaan sila og bayad para sa pagbayad sa ilang PhilHealth premium. So, di sila angay mabalaka kay magpadayon na gihapon pero sa lahi ng scheme sa atong assistance. Dili lang nato sila gi-enroll pero sa ato lang gipasalig kanila kita ang mubayad gihapon through cash assistance sila ang voluntary na gid sila nga. So, ari ko ni Dr. Yo Lopez ang atong cluster head sa Department of Health sa Provincial Bohol mahitungod sa pag-explicar nining bag-o karon nga scheme nga na boy increase sa pagbayad sa PhilHealth. Dok, unsay bagong katikaran base sa implement ni rules and regulation sa pagpahilunan ng PhilHealth na benepisyo? Yes, thank you. Una-una, akong ipahibaw sa kadaghanan nga naidako kayo major kayong kalambuan sa panglawas din sa Pilipinas. Kanang gitawag og universal healthcare. Okay. Diin nindot kayo na nga programa kay tanan yun, tanang Pilipino maka-avail yun sa PhilHealth assistance, no? Makaver lang. Kung mahog sila sa walay kapasidad nga mubayad, adto sila sa gitawag nga point of service. Kung point of service ka, ang gobyerno na mubayad nimo hangtod, no? I-enroll ka as member, bayran na kagahina na kagpundo sa gobyerno, libre na ka. Upon admission, i-membro ka. Unya, ang uban, doon na po yung mga pamaagi. Unya,
lapad na kaayo ang serbisyo. Apil gani ni implement yun ang Bohol, by the way, next year mo implementa sa PhilHealth as a universal healthcare. Hasta ang konsultasyon, hasta ang tambal, hasta ang laboratory, ngayon kinipasitiha kita, yubo, konsulta siya. Pakita na niya yung PhilHealth card, libre na siya sa bayad sa konsulta. Doon na po'y pamaagin ni even the private doctors, mo enroll ni sila, mapa-register, mapa-accredit. Billing nila bayad sa ilang consultation, PhilHealth. Konsulta na, mayos doktor, uy, x-ray ka, creatinine ka, fasting blood sugar ka, libre sa na. Bayaran sa na, i-cover sa na sa PhilHealth. So, mga laboratory examinations, hasta tambal at the level of the municipal health office. Unya, naingon ko tungod sa pagpalapad sa coverage, naingon ko ng PhilHealth nga, isang mahimo nga magpabilin sa 2,400 man ang annual premium, pero matatuig 2,400 ang bayaran. Okay. O nga, ilaman ng mga computation sa PhilHealth, o nilapid sila o tinuig nga pagsaka sa premiums karon, no? Like kung niamay kopya nato sa tuig 2020 karon tuiga 3% sa imong sweldo matag bulan mo imong premium. Kini sa mga magbayad na ni dili magbuol nini kato mga point of mga indigent senior citizens Okay lang po. iski wato labot free na to sila. Kini lang kita tingali nga dunay kapasidad ni mabayad dunay sweldo. Mo ni ang computation, so kami good pilay ang sweldo mo na ni ang i-deduct sa treasurer's office na premium na to. Tungod sa tuyo nga malapad may daghang kwarta ang PhilHealth aron masagot ang panginahanglan. Matod pa nila kung familiar ta sa Canada health system. Sa Canada health system, nindot kay ilang insurance na tanan yun, once masakit ang ilang citizen sa Canada, sugod sa pagkonsulta, ngadto sa pag-opera, sa tanan, Andun sa pag-ulit. bayaran sa gobyerno. Mauni ang tumungkod sa PhilHealth. No? So, mauni nga, hinaot makasabot ko lang mga katauhan nga, medyo doon ay pag-adjust sa balayranan. Pero nindot man sa ni, example, di pa umanta magplano nga masakit like ako, simba ko, appendicitis. Tinuod, 3, pila akong sweldo, mo na ikong monthly. Pero, kumpleto magyutanan. Murag, tumong dito sa gobyerno, wala nang bayaran ba? Wala kung mahimo, wala kutos Hindi na na gawa sa imong personal. Kay karon go usahay makatapal ka 30 mil. Atong asawa masisarya. Mag problema kayo so mo ni ang tumong sa PhilHealth. So mo na explanation sa pagsaka dunay mga premium rates o monthly rates. Pag mubalik ko sa giingon gaganina na dili angay magbuhol ang atong mga barangay officials sa Bohol. Kay ang atong gobernador, ang atong administrasyon, nagpabilin ang iyang assurance nga once nga masakit sila, pahibaw alam ni dayon dire sa atong social welfare officer o atong budget officer. Pahibaw alam ni nila yun kay andang mo tagana ang provincial government nga mo hatag sa assistance aron ma-enroll dayon kung maka-avail gihapon ang barangay officials. Pwera lang kato lagi akong ingon nga libre kay dili na mato sila matulog. Katong namag yung usahay na may barangay kapitan nga medyo doon na may negosyo ba. Dili po siya, ma-disqualify siya sa point of service indigent. Kato siya pahibaw lang siya na mo diri tungod kay i-recognize mo po ni Governor nga nagservisyo mo ni mga kapitan. Aging bupik siya ng servisyo na So ang provincial government nagpabilin nga mutagad yun sa mga mainahlan. So usay tingali medyo miscommunication lang usahay ka ng dunay mga issue nga mitumaw. I-assure na to ang atong mga kaigsunan nga barangay officials appointed and elected nga magpabilin ang atong pag-atiman sa ilang mga kinahanglan bahin sa mga lawas. Kung ma-admit sila mo ni nga among i-finalize karon. By the way, sa atong mga district hospital sa province, doon na tayo nag-appoint na po o social workers. I-train yun na nato sa DOH. Mao na sila ang once musod ang barangay official or pasyente, ilang interviewon, i-assess nila kung doon na ba'y kapasidad ng bayad o dili. So kung wala'y kapasidad, enroll ni sa TOS, bayaran sa gobyerno nasyonal. Kunya, sa mga
dili qualified, dili mo masud sa POS, o na gini akong giingon nga, do not kay sistema nga pagahimuon nga, ma-enroll po sila din. Once ma-admit sila, kay bawon lang ni dayon, aron ma-release na to ang pundo para maka-avail sila sa PhilHealth coverage. Sa hospital nga diin sila ginamit. Okay, so niya sunod ng pangutana, itong kauban si Gradulo Monticelio Pintado. Well, ipanihong ka kung Yes. kasi siya nga mga Alita ni Dr. Yu Lopez, doon ay mga pangutanan nga nigawa sa usas mga sibianan din sa siyudad sa Tagbilan at mga naghisgot, kung dili ba pwede nga bayran ang buho sugod na po sa uno. Lain na pangutanan, bisag pila na katuig kung binayranay, sugod na po sa uno. Ya, nakabayad na og 600 quarterly, nakagamit ng kausa niya ang asawa, dili beneficiary ang asawa na. Wala yun magkuntinto sa benepisyo sa PhilHealth, igura sa room. Sa may kasulti ni mga ni Dr. Yu Lopez, maayo pa, ang isulti rin karon, maayo o taas-taasan na benepisyo mo niya, ito gisgutan nun, na nisaka na. Pero usahay, doon na yung mga disadvantage ani kay mupalag ko sila kay labi pa, o ilahalan ko kwarta, may kuoton, kung katungigon mo mga negosyante ba, lawas sa itong nagyado. So, kasulti mo nito. At kana nun say pasabot niya nga membros niya sa Yes. Oh. pero makadugang siya. Ang ito ang excess niya. Yes. Oh, muna yung sa siya kuan. In fairness po sa provincial government, Oh. wala ta na tingali mo apply na siya sa privado. No? Tama privado like ini mga privado na tong hospital di ba? hindi ako interview. Unang-una murag wala gyud diyan na sa control sa provincial government. Kay ang atong magsugod ta sa atong napo ka government hospital sa province, doon lang kita instructions nga dili na gyud makadugang kutod sa himo ni gyud makadugang no balance billing ba Correct. gani karon gani kung kining dunay panahon nga way stock sa Banales Loon Hospital. Dunay pundo ang loon nga kung ngayon nga nahugdan karon adlaw nahugdan ta og Ampat. amoxicillin. Makapalit ang pasyente sa butikas gawas. Ang hospital mo imubayad karon. Amoy mo rin. Dili gyud kita bayaran na to, kita mo palit para sa pasyente. Kwarta sa hospital. Mo nang gihimo na to ron. Okay. Sumayo, no? Pero kana siguro uban sa pribado ng hospital medyo dili ko kayo maka sumpay niya na unsay explanation nga nganong access sila. Access. Ganyan. Di ay na pangutana nyo, nagsugod kuno siya og bayan niya itong 1985 until now. Pero ang iyahang na-avail, 9,000 naman. So may imuhang assessment ani magdito. Kaya 1985 pa siya. 1985. Kung niya iyang na-avail, wala mo na 9,000 ra. Ano pa ni? Again, tingali, basig private hospital na siya. Sa pagkaso. So, mas mayang dagmibaw ta dun sa sakita na sakay. Matag sakit tong dunay case rate ang PhilHealth. Correct. Pananglit, ang balik ka katumayin ko appendectomy. Ang pilahan ka appendicitis, ang case rate niya na 24,000. Uy, So, kutob sa 24,000. sumunitary pa, bali. Kung simba ko, ma-admit ko, isag sa private, ma-admit ko, operahan ko, automatic, Ang balikan. didakan na yung 24,000. Correct. So, mahitabo nga tingali o daghan po mga tambal medyo mahal, mabot og 30 so Size ka nga. 24 dunay size. Mo nang size makakuot ko lugang sa Okay. private hospital. No, exist. Wala pas na. Yan ko'y gamay palo at pagkakana rin. Dili ka na magbase sa remittance po mo. Gamay ka remittance. Pasin ba, oh. Gamay ka po kagmakuha. Uniforme man ang remittance. Okay. Uniforme man ang remittance. Like itong yung 2,400. Para uniforme yun na. Tingali, again, mas maya PhilHealth, tingali yun ang otoridad sa PhilHealth na maka-explain. Tingali, katong may buho. Doon na magudi ko kay kabisado sa policy nila nga once mabuho kag pila ka buwan basin og murag og SSS unsa na kana ba Doon ay paltos ba? doon na kay paltos ila po ng policy sa opisina nila medyo doon na po yung mga questionable gamay na Reactive siguro yung mga kuwan. or pabayron ba ka Oh. so kini ni mas mayo atong ipangutanan na sa taga PhilHealth. Okay, so di apay lang ipaabot ni Doc. Kining mga senior citizens karon libre naman eh. Yes.
Kunya, doon na po ilagay paabot nga nanawag sa telepono, nga ano ba, nga ultima daghan ang mga requisitos nga gikinahanglan, haron nga ma-membro ka sa PhilHealth, sama sa pagpanotaryo, pakuhaon kag NBI. So, ni? Ang para sa mga senior citizen, ang membro sila sa PhilHealth kay kanang libre man ang senior citizen sa PhilHealth. Wato lang sila sa buhatan sa PhilHealth, either Talibon or dili sa tagbilaran nila nga office. Magdala lang sila sa ilaha OSCA ID. OSCA ID. Kanang senior citizens ID nga gi-issue sa Office of the Senior Citizens Affairs. OSCA ID. OSCA, yes. So, dili mo daghan pag mga So, kinigiingon nga magpanotaryo, niya pakuhaon pa kag NBI, tingali sa individual ni. So, man eh. basta kay kung para sa PhilHealth parang gi-require na nila ang senior citizens ID. Okay, may tungkol na ng mga panguntahan. I think direct authority to answer that is the PhilHealth. No? Yeah. Kaya nakafocus mo na sa provincial government. So, unsay lugar pamamit nga mahatag nimo nga kaayuhan para sa atong mga kaigsunan aron kahatagan yun kung katagbawan, ilabi na kung mag-islutan. Financial assistance, kaya mao yun ni numero 1 problema. Dito, alang sa kasayuran sa atong mga kaigsunan, sa atong nang giingon, dito mabalaka kung wala ta ma-member sa PhilHealth, mahimo sila mag-voluntary paying na mga member, pero una, natay ayuda nga ihatag na financial assistance para makapadayon sila sa ilang pagpamembro sa PhilHealth. So, gawas niya na sa atong programa nato, simpatuog ang atong mga pasyente, hatagan, kay kayunan nga maayo, so madisgrasya, na atay minhatag ningon na memorial assistance pa dyan, no? Kunya sa mga problema, na natay, kadang mo na to food assistance, uban pa nga food assistance, panahon sa mga emergensya. Kay, usahay ba ka na mga tanod na magbantay ka sa ospital, ang nalibre lang is ang pasyente sa rasyon. So, usana, natay food assistance in a form of financial assistance ang atong hatag. Kay si tanod na nag-take care or watcher niya sa atong pwede na sa atong aid to individual in crisis situation. Kaya sa Doc, yun, isip kastahin sa Department of Health kung sa mga mahatag sa limo ng mga dugang impormasyon aron ang atong mga tigsyon ng mga ulanon, aware po sila na nila mag-isip at mayong panglawas. Ako may mahibaw sa itong mga isang bulanon nga si Governor Artia, sige sa istorya na ko, ilusad na to kuon kining programa nga hinsog nga pamilyang bulanon program. Gamito na to ang atong mga barangay health workers sa City Mail nga barangay health workers sa Tibok Bukod. Ano iyang programa? Ang iyang focus is preventive medicine. Imbis curative ba? Ang curative magod kuhaan ka ng gasta ko lang ka na gasto. Okay. So ang atong himuon ron ini puhon-puhon maka-assume si Governor, ilusad niya ang house-to-house profiling Okay. sa tanang pamilyang bulanon sa Tibok Bukod. Doon na nagaling ko iporma nga ianda. Kunya, ang tanang membro sa pamilya, ang iyang gusto, tanang membro, isuwat diha, amahan, inahan, tulo ka anak, tanang detalye, mga profile sa trabaho, nila income. Na ang labing importante diri sa tumoy, gusto tuon ako ni Governor, pilay magasto kung ang mga lumulupyo sa buhol, iyang ipa-CBC, stool exam, urinalysis, laboratory exam, basic lang kayo, CBC, stool exam. Murag screen niya ang tanan, ang mga igsuon na to. Nya, pagkuman, doon na makitaan na itong mga posible mga sakit. Correct. Makitaan sa dugo nga anemic. So, in-note na to sa BSW. O early detection sa urinalysis. Doon na ihi, mugawas. Doon na sugar, mugawas sa ihi. Makitaan na. So, posible nga diabetic. So, gusto ni Governor Art nga, murag, kita na niya sa Cuba model, sa nasod sa Cuba. Mag-house to house, good ang mga health workers. Then, may bawaan na, bipihan. So, kining barangay A, at the end of the profiling, mahibaw na si Kung sa'y common na sakit. dunay isi-size ka, high blood rin ng barangaya, dunay 5 nga diabetic. So, katong mga target to care for the weight ba? Yes. Katong mga high blood, monitoron na to, ipamonitor na to sa mga BSW. Kunya, paluapon kung sige pagtumar o maintenance, libre man po ng maintenance gobyerno sa high blood. Sa diabetic, gamana po ng programa on sa mga pamagi nga ma-follow up siya
So sa lahat na pagkasulti, ang gusto ni Governor Art, mo ni ang programa nga bago po mo yung plano. Imbis nga mo grabe ang pasyente Sakit, oh. nga, burden kayo sa itong hospital o sa itong Ma-minimize. sayo pa lang, at the level of the household, dili na siya ma-stroke ba kayo. Sigihan siya monitor, sigihan siya tambal-tambal. Mao ni ang programa nga atong gitan oron nga medyo dako-dakong trabaho ni. Ako nang gi-prep daan ang mga BSW nga mao ni ang mahitabo. A massive profiling of all families. Massive. Health profiling of all families involved. Of course, mo collaborate tayo sa DOH, tayo hapdya po ni under the universal healthcare. So, morning nga nindot nga programa nga excited sa tanga. Mo lagi ni programa sa atong gobernador nga gusto niya nga imusog ang mga kulanon, prevention rather than cure ang atong strategiya sa buhay. Okay, last na mga tala. Ako po ni Mr. Pete Mosquito Total, ang budget officer. Siya, kumusta budget sa gawin yung board? Isaka ba? Okay, karong tuiga ni Saka gyud ang atong budget no. Karong tuiga sa 2020 natay budget nga 3.45 billion no. Dako-dako ni siya kumpara sa yang tuig sa in support sa atong programa sa panglawas dako gini-increase no kay we are embarking sa atong pag-modernize sa atong mga hospital, sa atong equipment, sa atong mga facilities. Unya atong paabot ko sa atong katawhan nga sa atong budget nga 3.4 billion 34% na para sa panglawas o para sa social services nga mabati yun or tagamtan yun sa atong mga katawhan. So ingana na seryoso sa pagtabang sa atong mga katawan ng atong organisasyon Okay. Salamat kayo, SLA Total. Dr. Yol, salamat. Mamita and Ma'am Lumita, salamat. Thank you for coming. Mga ito mga iso na, nagtapos sa itong kinatibukang diskusyon karong lawak. Hinapod na naghatag ito igong katinawan sa talang katawang Bulanon ang mahupay na ang mga pangutanan na naglining sa ilang kasanag sa kamunang rauna. So kayo talan, maayong adlaw o daghang salamat.